na kayo yung sudan. Unsay hurot ng amo man ning bala ang ulo, dili man ni sudan. Litson mo kuda ko na iya bukog na. Kambuha nga karon magasina mo na pagkaan eh. Dulog talong ka rin dito, gisig pa. Minaw ang mga satanas. Basig na pa mo yung sobra dera pagkaon oy. Pangatag pud mo. Wala lagi ni ga birthday, gaampo me. Sa ga birthday. Asa din ay gitaguan na yung pagkaon oy. Yabak man ako ning ulo ni mong naungoron. Giinan ka ga ampo mihane kasi nung sa mukhaan eh. Sa gaampo man. Hariling ko na rin no. Pagluhod ya, luhod. Ipasig maulian na imong kabuang ug mapil ka na mong ampo. Magkaon sa day mo. Kulto dok. Bisag na yung pagkaon. Mo na karon. Roy. Naatay bag-ong grupo. Pagpuyo lagi ka gaampo. Na. Asa yung pagkaon ba? Wala may pagkaon lagi ka gaampo me. Ipiyong ng mata pagluhod. Aron mag-aampo kag tarong. Sige, padayon ta sa itong orasyon. Johnny, Johnny, Yes, Papa. eating sugar, No, Papa. telling lies, No, Papa. open your mouth, No, Papa. ha ha ha. West on the bus and round and round, round and round, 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 round. Dili na mao. Dili na mo yung itong orasyon hane, wala na napil hane. Nako kuno ato, pawa kuno ato no, gisig na mo kahane. Ano ra ko? Pawa ato kini nagi ka maulian, bungbuang lagi ka. Ato pawa ato. Na. Halitin, padayon ta. Orasyon. Oy, dara oh, nako dara kay kapakaon man mo di baga inom ta. Istay pala yun, nakatubuangan ka, kay kaampo mi anay, gabago na mi. Ay, ara na kay ga Dili kasi mo inom. Ikaw, ipalayo na ato. Matintal mi ana. Sala, bre no ni. Nakarato. Ato na, ipalayo na ato. Dili na mi ana. Ay mo si palintal ana, piyong. Piyong, di si patintal ana. Magtiyo sa kampo. Para ko. Sige, tubag ninyo, tubag. Gabi, di mo. Sus puta. Ang gabok na kay ga. Gisingot, gisingot. Kusga na yung tingog. Dagan pa niya ito. Oo, ayaw piyong mo, ayaw mo patintal. Dagan pa niya ito. Alami kay. Isip na naman ka, mamanintal makan. Miss ka mo, may makulang ka na kuto-kuto. Ano yung mga katagay? Oh, Ako sa'yo una, tingkay uhaw kaiting. Tanawa na, ayaw mo na. Magulos di mo. Daghan pa niya ato, ato ni dungagan ron. Imoy sunod, siya rin patagaya. Magkauna ka na itong kulto-kulto. Puslan mga magapag, utan na, gihapin magasunod-sunod demonyo. Tara, sige. Tiwas na ginom. Hindi. Asa yung pagkaon ba? Dali ako pag-inom. Dili na ta magbago. Patayin ito kayo, boy. Likot na rin. Kuan eh. Na, daghan pa niya ato lagi atong dungagan ni ron. Oh, Tagay! Paspasig tagay! Ang kadugay kaayo ng walay kabaguhan na ni. Ako sa. Halay mo ha. Dali. Gabriel, isa na ano? Ah, lami ang magkaayo di ng Raiders. Buang nga di ay.